adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Enero tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo, the baptism of the Lord. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 15 ngadto sa 16 o versikulo 21 ngadto sa 22. May sugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kun kinsa gayod si Juan. Naghuna-una sila nga tingali siya mao ang Kristo. Busa miingon si Juan kanilang tanan, "Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan kabuniya pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo." Tapos mabunyagi ni Juan ang tanang mga tao. Gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nagampo si Jesus, naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay kaayo ako kanimo." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.